ning isulti pagbalik ninyo nga nakat-on lang kog drive og bisikleta dinhi sa Talisay 2019 pagka 2020 nagpractice kog drive og bisikleta panahon to sa COVID. Dinwa gyud ko laing mahimo, nagpalit kog bisikleta, nagpractice ko sulod sa covered court aron di ko makit-an mamudmod. After 1 week of practice, nigawas na ko sa covered court. Pero dito ko mag-practice o nisugod og drive sa karsada sa tuburan, kuyog sa akong mga barkada, kay mauaw ko sa taga-Talisay. Og mauni akong nakatunan, dili lang how to drive bicycle, dili lang aron unsaon pag-drive og bisikleta, but even principles sa bisikleta ug akong gi-apply sa akong kinabuhi. Usa sa ruta nga akong gisubay, giswayan og bisikleta ako ra usa, gikan dinhi tungas kog BGMP, Tapol, Campinsa, lapos kog Campus City, naog kog Manipis balik dinhi. Tapol to Campinsa, perti man yung subidaha. Nya, na ako'y goal. Ang goal nako nga makaabot yung ko dinhi. Balik. Sus pagsubida ron ako sa Tapol to Campinsa, perti man yung subidaha, di magyud madag tindak. Mauni akong na realize, if you cannot reach your goal, do not change your goal, change your plan. If you cannot reach your goal, do not change your goal, change your plan. Kay maybe diha sa imong plano naa ang sayop nga nung dili nimo ma-reach ang goal. Kung dili nimo maabot ang imong gipangandoy, ayaw usba ang imong pangandoy, usba ang plano o pamaagi aron maabot nimo ang imong gipangandoy. Amen? So mauna, from Tapol to Campinsa, dili man madag tindak, aw naglakaw, nagduot sa bike, abot yun noon. Na-reach yun na ko akong goal, kaya giusam akong plano, kaya di man madag tindak, aw lakaw. Ug kadaghan na mahitabo sa akong pagbisikleta, nga di nagay madag tindak, pahuway, unya, tindak padayon na pod, pahuway, inom tubig, kaon, abot yapon sa akong pangandoy nga maabot. Mao na nakaingon ko, naamang ko'y sakyanan, wa pag yun nakatuyok og whole Cebu. Pero ang akong bisikleta nakatuyok na sa tibuok Cebu, north to south, east to west. Pero daghan kong nakatunan sa akong pag-drive og bisikleta. Kinsa kaha nato nga way pangandoy sa kinabuhi? Naawala. Oy, naawala. Oy. Matag usa ka nato aduna gyud mga pangandoy. Ako lang sa akong pagkapari dinhi, nangandoy ko karon nga mahuman ang project nga ako'y gipadala. And that is the construction of the new cemetery chapel. Ug nangandoy sad ko nga sulod sa among termino, mahuman na siguro ni 2025, mahuman yun ko dinhi. Ug way problema nga makabuntog o makapilde, mahuman yun ang termino. Kay basig ipa-impeach ta.
So, ginikana nangandoy sa kalampusan siyang mga anak. Og mga anak siguro nangandoy nga matuman sad ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Matag usa ka nato adunay pangandoy. Apan ang problema lang matod pabitaw sa usa ka panultihon nag-ingon, a life without purpose is like a battle full of defeat. Ang kinabuhi kuno nga way tumong sama lag ni apil ka gubat puro gyud pildi way kadaugan. Kay kining atong pangindahay, kining mga pangandoy sa kinabuhi, kining purpose sa atong kinabuhi, objective sa atong kinabuhi, mao ni driving force to a successful and meaningful life. So importante kayo. Mao na a beautiful book written by Rick Warren. Do you still remember the book of Rick Warren? The Purpose-Driven Life. Nindot kayong basahon. Kay importante yung kayo nga adunay tay pangandoy, adunay tay tumong sa atong kinabuhi. Ug ni suggest siya nga everything in us, tanan nga nadawat ato kinabuhi, lawas tanan nga ana atong nahuptan, gasa kini sa Ginoo. Ug kay gasa man kini sa Ginoo, ang Ginoo aduna siya'y pangindahay sa iyang paghatag og gasa kanato. Kung gihatagan kita kinabuhi ang Ginoo aduna say purpose nganong gihatagag og kinabuhi. And the only thing we can do is to align our purpose to the purpose of God. Bitaw no? Kay diha bitaw toy usa ka amahan aduna say tulo ka abok anak. Kamagwangan lalaki, ikaduha babay, ikatulo lalaki. Ang kamagwangan taas, guwapo, bright pa kayo. O iyang giingnan sa amahan, dong mag-lawyer ka, mag-abogado ka. Ikaduha babay, gwapa-gwapa ra gamay, bugo-bugo po gamay, unya mubo sa gamay, giingnan niya, mag-teacher ka, mag-education ka. Ang kamanghuran, laki, itumpa, mubo pa, bati pagnaong, bayuton pagyod, giingnan, magpari ka. Ito ano? Usa sa nga problema, kanang kakulang nato pag-align sa atong pangindahay tumong sa kinabuhi sa unsa say purpose sa Ginoo nganong gihatagan tag kinabuhi. Because the purpose of God in giving all these things sa atoa is to participate His mission, and that is to save souls alang sa kaluwasan sa tao. Amen. Are you still following me? O gaduka na mo diha. Sa Ebanghelyo karon nga gisulat ni San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 5 ngadto 25, naghisgot kini ni Zakaria. Si Zakaria bana ni Santa Isabel. Si Santa Isabel igagaw ni Maria. Kay si Santa Isabel inahan man ni San Juan nga magbubunyag, ug si Jesus tinuod man nga anak ni Maria, mag-agaw gid ito si Jesus ug si San Juan nga magbubunyag. Pero sawa pa mga tao kining duha, si San Juan ug si Jesus. Sa Ebanghelyo karon naghisgot kang Zakaria. Siya usa ka bana, usa ka minyo, ug usa ka pari.
Una, isip bana ug isip minyo. Ang pangindahay niya sa iyang kinabuhi nga makaangkon og anak. Siyempre naman, no? Kung nagminyo ka, ang imog yung kalipay nga makaangkon mangyug kag anak. Lipay manggay ning dili minyo pero nakaanak. Simba ko lang. So par noon wa pagyug ko'y anak. Pero naghanang inanak. Puli-puli nag padungog-dungog. Ninong, Pasko na hapit. Oh, no? Ingon pag ko, unya na lang, wa pa man sa kog kadawat og pinaskuhan gikas parokyano. So, pangindahay, pangandoy ni Zacarias nga magkaanak siya. That is the first dream. Maunay unag yung pangandoy ni Zacarias nga mahimo siyang tatay, daddy, papa. Pero, niabot na lang ang katigulangon, siya ug ang asawa na tigulang na kaayo, wa gyud tagay anak. Iyang asawa si Isabel nagminopos na. Ug siya usab ning kopos na. Mao na nga kining maong pangandoy, una nilang pangandoy, nawa na sa iyang huna-huna. E bisaon-saon yag usab ang plano niya. Wa man gyud mahimong plano. Wa man gyud makabuot ang pangandoy. So nawa na lang sa iyang huna-huna ang maong pangandoy. Pero wa siya kabantay, wa siya mahibalo, wa siya mamalandong, nga ang Ginoo naa sa diay plano. Wa lang siya kapaabot nga matuman ang plano niya nga magtugma sa plano sa Ginoo. Kay iya mang gisukod ang plano sa Ginoo sa iyang katakos. Mao man sa mahitabo nato nga ang mga pangindahay, mga pangandoy nato kasagaran magbase sa atong katakos. Dili ta musulod, mamalandong, mupatidlom nga ang Ginoo naa pa di ay mas katakos kaysa kanato. Kay sa panahon ganili na nato makabot ang atong pangandoy binasi sa atong katakos, muingon nita imposibilidad na. Dili na gyud na mahitabo. But you have to believe that in God there is no impossibilities. Pero ayaw lang sad mo pangandoy mong mga nag-edad nag-70, 80, 90. Father, nangandoy pagyug ko magka-baby. Agoy. Murag lahi na. Murag TI ka. Sa manang TI. Tiguang igat. Bisag tiguang na uyab-uyab ya pug batanon. Mangandoy pagyud og baby. Ang pari na lang himo ang baby god. Ito, no? So, maotoy unang pangandoy ni Zacarias. Ikaduha, pangandoy niya. Giingon diri nga si Zacarias pari. Ang iya pong katigulangan, nagsubay siya sa pari. Lineage of priesthood. Iya usab asawa si Isabel na sa ilang katigulangan ang linya sa pagkapari. Apan, panahon ni Zacarias, perting daghanang pari. Nya sa templo, usara mo sunog sa insenso ug musunog sa mga halad sa mga tao. Mao na nga lipay na kaayo ang pari nga si maka-insenso. Mahog na tuog ang pagsunog sa insenso, pagsunog sa halad sa mga tao once in a lifetime. Kiti magyudaghanan nila. Mauna tungod sa ilang pagkadaghan,
gihulbot-hulbot na lang ilang pangan, gipaagi na lang og ripa. Sumaunay pangandoy, nawa naman to siyang huna-huna nga magkaanak siya, ang iya na lang pangandoy nga ma-practice niya, mabuhat niya ang buhat sa pagkapari, pagsunog sa insenso o pagsunog sa halad sa mga tao sulod sa templo. Og timing kayo, gihatag niya ang maong grasya diin tiguwang napud siya. Lipay taon kay siya. Katubi taong mga pari nga itong ipanovina diri sa panahon sa piyesta. Pitig yun nilang lipaya ay. Pitig yung pasalamat lang, salamat kayo. Ingnas lang ang mga kauban na, salamat kayo. Kaya nga naman, kasagaran sa mga tiguang nga pari, mga retired priest, o ba nila no, malimtan na sa mga batanong pari. Wala naman na sila assignment. No. So, usahay, mahinumduman lang na sila kung si Manasanta. Padre, tabangin niya magpakumpisal dire. Ganahan man po kay mga parokyanog tiguang ang magpakumpisal. Ano man, ang pari nga tiguang magkumpisal, bungol-bungol naman. Di naman kadungog sa isulti. Usahay, lima pa kay kabuok na kakumpisal, ang pari ni Dungoy na natug na. May ni kay datog ang pari, di kadungog sa akong isulti. Hinumdon lang ko ba? Di ako nato'y pari, tiguang nagmisa. Karon, misa di galyo ba? Sayom yung kay na mo mata. Sus karon, kanta ng Alleluia, kay baron basahon ng gospel, ang pari nakatuog man yun na. Hibong na ang choir, sige nagbalik-balik ba, Alleluia, Alleluia. Hibong na mga tao nga nangwa mulihok ang pari. Ikuhit na sa Kristan Padre, Ebanghelyo na. Ingon po ang pari, ibalik sa first reading. Nasay pari witang tiguang na nagmisa. Sa ngalan samahan, sugod na no? Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, tubag pong mataw. Amen ang Ginoo mana kaninyo, tubag pong mataw. Mahana usab kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga humangmisag sayo ay. Pero balik tas punto ba nga lipay guys lang itong mga tiguang mga retired priest in taon gipamisa na to kay ila pong aminin nyo no bisan ang mga kanang mga pari nga nibiya silang pagkapari nag-uban nagminyo unsay mamis nila no ang ministry of priesthood. Mabita na uban ay mga minyong pari gusto silang mubalik sa ministry. Kay mamiss yun nila ang ilang buhat sa pagka-pari. Sumausa na balik ng Zacarias. Nangandoy sad siya nga, at least, makahalad lang ko usa ko mamatay o gigasahan yun siya sa Ginoo. Nga siya'y nakaangkon, nakakuha sa ripa. So, pwede niyang lipaya. O panahon nga siya naghalad, that is the gospel today, siya nagsunog sa insenso, kalit lang mitungha si Gabriel. O nagdalag maayong balita. Nga nag-ingon, Zacarias paglipay, kay gidungog ang imong pag-ampo. Ikaw og ang imong asawa, manganak. Ang imong asawa, magsabak og lalaki, og nganlan mo siyag Juan. Unsa itong reaksyon ni Zacarias? Unsa ba kahimo ana? Akong asawa nagminupos, ako ning kupos na. Tiguang namin duha. Maglana lamig putot, walay mahimo. Lunok na lang. Wala gitay mahimo. So iyang gi-question ang kapasidad sa Ginoo. Iyang gisukod
ang gahom sa Ginoo sa iyang tawhanong gahom. Iyang gisukod ang katakos sa Ginoo sa iyang kaugalingong katakos. Di na mahimo, tiguang nako og akong asawa. Di na gyud na mahimo. Ug tungod niini gihimo siyang amang. Gihimo siyang amang. Nganuman, ang pagkaamang ni Zacarias dili tungod kay gisilutan sa anghel, gisilutan sa Ginoo. Dili to silot ang iyang pagkaamang. Kundili paagi sa Ginoo nga pahilomon siya kay saba ra kay ang iyang kaugalingon. Nga sa iyang kasaba siyang kaugalingon, dili na hinuon sa katugkad sa tumong sa Ginoo nganong gigasahan siya nining maong gasa. Klaro kayo pagkasulti sa anghel nga si Juan pakatawhon haron mag-una siya sa Dios nga magpakataw, si Jesus. Pag-andam sa mga tao alang sa umaabot nga Mesiyas. Pero di niya katuhuan kining tanan. Busa hilom Zacarias pamalandungi ang kining gasa nga imong nadawat karon. Bitaw no, kinsa may nakadawat na ninyo og regalo. Nanawa pa. Pareho ta. Tanawa ning bata. Kining 2 years old, 3 years old, even 10 years old siguro. Bisan siguro 80 anyos. Tagaig regalo. Amay nga na ikaw ninong kas bata o ninang kas bata. Unya niadto kas balay niya kay imong tagaan og regalo ang bata. Pagkakita sa ginikanan nga naa sininong o sininang sa ilang anak, padong nas balay, mingon din bata, naas ninong nimo, ninang nimo, nagdag regalo. Lipay ka ng bata, mudagan yun na. No. Nyagso di mo sa balay, ang bata, mututok pa na si mong naong. Mutanaw na si mong naong. Unyag doon mo si mong regalo, dawaton sa bata, asa na iyang naong magtanaw. Dili na sa imuha, adto na sa regalo. Kay tuan na iyang focus sa regalo. Unsa kay soda ni no? Enjoy da, chak. Bati man gihata, kuripot mas ninong, kuripot mas ninang. Okay may gihatag. No? Ato na ang focus sa bata. Ang focus sa bata ato na sa regalo, dili na sa naghatag. Mao sa nahitabo ni Zacarias. Tuwa na ang focus niya nga, di man ni mahitabo, imposible man ni. Wa na siya nakalimot siya sa naghatag nga Ginoo. Mo nang gitakom iyang baba, bisan gitakom ang iyang hunahuna, iyang kaugaling hunahuna, haron ipahaong ngadto sa plano sa Dios. Mausad na ang gisulti ni Rick Warren siyang libro The Purpose-Driven Life. Natay tumong, natay mga pangindahay sa itong kinabuhi. Pero mas importante nga ato sang i-align ang atong pangindahay sa pangindahay sa Ginoo. Kung aduna kay damgo sa imong kinabuhi, ang Ginoo sab adunay damgo nimo. And that dream of God is to be part of His saving plan. Pagkaalang sa kaluwasan sa tao. Tanawa ha, giingon diresad. Asa tong dapita. Di na to ko makita. Taas ngayong gospel karon gon. Magmaya ka og ang katawhan. Magmaya ka og katawhan. But pasabot, kining gasa nga gihatag sa Dios nimo Zacarias, dili lang ka ikay malipay. Dili lang si Isabel nimong asawa ang malipay, kundili ang
katawhan. Nga sa ato pa, ang atong plano mas gamay kaysa plano sa Ginoo. Kung nindot man ang atong plano, mas nindot yun ang plano sa Ginoo. Kung ikalipay ang nato ang plano nato, ang pangandoy nato sa kinabuhi, ikalipay ikalipay sad sa tanan ang imong pangandoy. Manay nindot. Dili lang kay ingon nga kanang kining akong pangandoy para ragid ni nako ha. Tigin ni nako ipanghatag. Pero naasay uban no? Suyaon kayo. Dili mahimutang. Mingon dayon, ni dato man na siya kay namaligya man nagsyabo. Ni dato man na siya kay kanang ang iyang anak nakaban na mag-afam. Lisod na. Dili ikalipay nila ang kalipay sa ilang isig katao. Maunay mahitabo. Kay sa sige nimo pamaritis, pamarisol, panghimantay, panglibak sa imong isig katao, di na hinon kakabantay that there is a special gift nga gihatag sa Ginoo nimo. Wa lang nimo makit-i kay sige kag tan-aw unsay naas uban. Tinuod dili. Maubitaw na no. Labining gwapong pari, usahay ilugan. Ako lang si Father ha. Ako lang siya ha. Wag mong angkinin. Nya mo kanta ding kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang ang aking mahal. Uy! Kanindot. No. Mo na mag-ilugay na hinoon. Ito, no? Ako, biktima biya sa kuana. Dili sa babay, giilogan kong babay. Kinibitawang kasilos sa imong mga igsuon. Ako lang, di isa kasabot sa akong pagkapari. Giordinahan ko si pari, dili sa akong pamilya. Kundili para sa pamilya sa Dios ang simbahan. Makadungugay sila nga na ako'y tabangan. Miingon ay, may raman na siya subang tao. Samo, bati man. Di man na mo hatag na mo. Lisod, no? Katapusan, kita ragya po mo sa tulubagon, problema sa pamilya. Kanang unhandaan ba? Ay, Ginoo ko, inana ko. Buhi, bitaw ko. Primero ginakong adap og bata, gibilis kong binto. Dako na ng bata aron, 15 anyos na. Ingdan na ikos kong ayaan. Ang namuhi man ka ng bata nga dili imuha. Di na to parinte. Ako kung itubag siya ko. Kung sa may gusto mo tiya, kanang ako agyod. Ingon po siya, dili po doy. Pari man mo, di man pwede manganak. No? No? Ako sang giingnan, kinsa may mubuhi anitya kung walay mubuhi nini. Kinsa may mupangga nini kung way laing mupangga. Dili na to ihangol ang grasyas Ginoo. Kay naasay tumong nining grasya nga dili lang ikay malipay, ang uban usab malipay. Ako grasya man ko sa Ginoo, grasya man sa ko sa simbahan. Ang pangutana, lipay mo nako. Oy, nalipay mo nako, nag-uol. Kay sa inyong kalipay, isod nagsobri, malipay pug ko. Mayong gabi kaninyong tanan.